Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininausaban niyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. O karong adlaw, lain na sad nga istorya ang tagaan to kinabuhi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa mga kaigsunan nato nga wala pa makasubscribe, kay atong na-check nga daghan tag mga viewers pero wala pa makasubscribe, please tabangan nato nga mo-grow pa ang ato ang YouTube channel para daghan ta nga malingaw nga mga kaigsunan nato at the same time makahatag ta og inspirasyon ug leksyon tungod sa mga kaagi nga inyong gipadala diri. Ug i-click na lang po ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan nga mga istorya, makita sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe and click the notification button also. Unya, kung ginamo mo pada sa inyong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Kung wala kayo nyo makuha, i-check lang nyo ang video description below kaya na dito ang ato ang email ad. And kung wala ninyo ni madungog kining ato ang pagbasa sa ato ang YouTube channel, meaning to say, dunay nang hilabot ug nanguha ani, palihog lang tag-comment nga mananghid lang kay dili biya sa taon lalim nga ato aning buhaton kining ato ang YouTube channel. Okay? So dito maglangay og paminaw na to ang istorya karon nga naguluhan og unsaon pagputol sa usa ka relasyon. Kini siya pinada ni Ayesha. Dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, kumusta og mayong adlaw nimo? Ang imong programa mo ay akong ipaminaw sa matag adlaw nako nga gimbuhaton. Dili na matangtang ang kong AirPods sa ako ang dunggan. Pero may gyud nga nakasuksok. Sa akong mataglihok, kauban ka nako Papa Joe. Ug kauban nako ang matag istorya sa kinabuhi ug gugma dinhi sa imong YouTube channel. And in fact, na-memorize na nako ang theme song nga Dear Papa Joe. Kay lami gyud kaayo siya sabayan og kanta-kanta while nagbuhat ko sa ko ang daily routine. Tawagan lang ko sa pangan nga Ayesha, 37 anyos ug nagikan sa lugar sa Bukidnon. Pero sa pagkakaroon di ako sa gawa sa nasod. Sa nasod nga Qatar. Nanimpad, isip usa ka in-house cook, sud na sa 13 ka tuig. Nagsugod ko abroad niadtong 2012. Hangtod karon di agyapon ko nagtrabaho. Sugdan ako akong istorya niadtong 2008 sa dihang uso pa ang clan-clan. Di na siguro makarelate ang mga batanon karon kung unsa ning clan-clan, kay lahi naman ang uso karon. Pero niadtong panahon na ang clan mao'y usa sa mga kalingawan sa mga tawo nga mga batanon sama nako ug bisan pagani dili batanon mo join pa og clan. Usa ka adlaw niadto na ay GM sa mga grupo. GM stands for Group Message. Karon kay GC na. Kinsay libre diha? Nangita ko kauban, magbar, sagot nako tanan. Niadtong panahon na naanay Facebook pero dili pa kayo sikat. Kaya mga tao mas ganahan sa Friendster. Ako niadto, samtang nag-scroll ko sa Friendster while naminaw og music sa MP3, nakabasa ko sa GM gikan sa kalalaki nga gipanganlan og King. Ako, reply nako sa iyahang GM. Sumato nga nag-set me og time nga magkita sa sikat nga park sa CDO or Cagayan de Oro City. Ug tuod man, nag-abot mi si King for the first time, in person. Casual lang ang mga istorya and getting to know each other pod, gamay. Dalang pa cute-cute sa sagusa. Hangtod nga naka-decide mi nga mga tugbar sa dili ra kay layo nga lugar sa plaza. Gibaklay ra namo og sa among paglakaw, wa gyud dull moment
Aligre magud kaayo, ikakuyog si King. Ang bar nga mo nasudlan kay naay diskuhan mo nga nag-enjoy mi og taman sa among first eyeball ni King. Inom-inom, kaon-kaon, lingaw gid kayo. And then, niabot ang time nga manguli nami. Diha nami sa gawas sa bar, doon na siya gisulti nako. Aisha, gabiin naman kayo eh. Wala na ko'y kasakyan. Matod pa niya. Di man gud siya taga diha mismo sa city. Bali, nituyo lang yun siya kadto, ni biyahe para makipag-meet nako, Papa Joe. Lain man pug kayo, garitas kasada matug. Kung sa palimitabo ni mo, no? Konsensya pa nako. Matod ko pa. So, unsay imong i-suggest? Pangutana pa ni King. Aton lang katug sa kong boarding house. Offer ko pa nga ato niya og gigrab dayon ni King. Pila na may istorya diha nami sud sa kwarto, pareho naming duha nga medyo nalipong sa mong ginom nga ilimnon nga makahubog. Wa mi nagtapad ni King sa akong katre. Diya siya sa sawg naghigda. Pero amot ba kahaon sa nitabo nga bisag kung saon paglimbag-limbag namo sa mong higdaan, pareho man nagrigor ang among nahuna. Kay pareho mi nga wa makatug. Ana lang gud diya ay siya bi. Sakit kay kung likod na ako ani diri eh. Wa ko maanad og higda og sawg gud. Matod pa ni King. Sige, basta di haragyo ka sa kilid ha. Kay ako diri po ko sa pikas kilid. Tubag ko pa. Og tuod man ni balin si King sa akong katre. At first, nagpakilid na siya sa katre. Kahigdaan pagod ko sa katao ang among tunga. Pero nadugay, nagkaduol si King nako hangtod nga nagsikit na gyud mi sa paghigda, Papa Joe. Og didto, ni silaob ang kayo dihang nadagkutan, Papa Joe. Nahitabog yun ang nilapaay sa leyon o karnero. Kadlaw na og mga hapit na buntag na kabiya si King sa boarding house after sa nitabo nga binugnuay mga ihas nga hayop sa lasang ug human niya to wala na. Nag-text si King. Pagkaugma na siya ni text nako na siya ko kay nasuko siya sa text. Matod pa niya nga, giyon sa man di ko nimo Aisha. Dagan lagi libag ha akong lawas. Ako pud nga nakuyawan, dali na kong gitanaw ang katre sa ilawom sa bedsheet kung nabay mga insekto or bloodsucker nga nisuyop sa iyang kalawasan. Kay matod pa niya nagpuwa kuno nga murag kinamrasan og iring. Di ka na tungod sa imuhang trabaho, King? Pangutana ko pa, tungod kay iyang work, usa man siya ka drilling operator nga ma-assign siya bisan asan lugar. Naputol ang among panagtiksanay ni King dihang dun ako'y nadawat nga laing message gikan rapod sa usa ka clanmate namo. Day Aisha, di ba ningong ka nga naguban mong King niya tumiyaging gabi eh? Uday, nga naman, tubag ko pa. Naay balita nga pagkahuman ni King nimo, nidritso siya sa kalaing girl. Ug grabe nga lang binugnuay sa kama day. Napaniugod nga, daghan kuno kay kinamrasan si King, agi sa tagas king kuko sa girl. Nahugnog yun ko sa kung nahibawan, Papa Joe. Ang animas, pasuko-suko pa nga giyon sa nako yan lawas. Ako pa yung gipasinganlan nga di man ko tag-asuko ko. Unya, wa po ko'y nahinumduman nga nangamras ko niya itong aktuha, Papa Joe. Sakit man sa kong part nga nay nitabo namo, wa na nako siya awaya kay in the first place, wa may relasyon. Wa siya nanguyab nako. Niya itong gabiuna, rami nagkita, unya nagkainom. Ug nahitabo ang di angay nga may tabo. Wa na lang gyud ko mo kumpronta kang King kay sa kung nahibawan nga naa na gyud siya mga uyab. Yes, mga kay dili lang usa ka buok, Papa Joe. Duha ka buok ang uyab ni King niadtong panahon na og kumuapil pa ko, tulo na may kabuok. Ako lang gipalabay ang nitabo namo ni King. Pero wa madugay ni balik siya text nako ug ako siya siyang gireplyan nga. And then, nagsugod na po spark ang kayo na mo between namong duha. Bisan sa text lang na itabo. Wala na po binakita kay na-assign siya sa laing lugar tungod sa trabaho niya isip usa ka drilling operator. Padayon nga nang-apply o nang labay ang mga adlaw, usa kay gayon niya to na ay gisulti si King nako. Wala na mi sa kong uyab ay siya. Haon niya, unsaon naman lang na loveless na ka, tubag ko pa. Malabglas gud ko o di ko nimo sugton. Matod pa niya nga medyo sweet siya niya tong taknaa, Papa Joe.
Nag-I love you siya nako og nag-I love you too sa kunya. Kami na ni King og ni-promise siya nako nga ako na lang gyud. Di na daw siya mulingi og laing babae. Niabot ang buwan sa December, fiesta kato sa among lugar. Akong gi-invite si King nga moadto sa mua para mapailailan nako siya sa akong mga ginikanan ug akong pamilya Papa Joe. Wa nagduha-duha si King sa ako ang imbitasyon, niadto gid siya sa mua og nangatubang sa akong pamilya. Ganahan kay ko niya, akong pamilya kay istoryador man sad kaayo siya, ganahan sad. Maayo kay muda og bulatik Papa Joe. Niabot ang Pasko, nibalik si King sa amua og nananghid sa ako ang mga ginikanan nga iya kuno kung dadon sa ilaha sa iyang yutang na tawhan sa Butuan City para mapailaila sad sa iyang pamilya. Pero ang mga ginikanan nagunahuna nga batanon pagyug ko og wa pa sa saktong edad og wa sila mosugot Papa Joe. Pero ang kasing-kasing sa batanon nga marupok, nikuyog jud ko kang King og nagtaban ming duha. Para makaikyas nga di masakpan sa akong mga ginikanan pagsunod bisita ni King sa mua, akong ginahinay og sud ang akong mga sinina sa bag ni King. Unya akong giingnan nga akong magpapa nga, "Ma, ako lang ihatod si King sa terminal ha, mubalik ako dayon." Nitando man po din taon ang akong inahanog ningon nga dili kuno ko magdugay. Pero wa na ko mapauli sa amo kay nikuyog na ko kang King Papa Joe. Gabiin dako na nagsige nagpangita ang ako maguwang nako. Ako na lang po siyang isultian nga nakigtaban ko kang King. Unsa, nganong gibuhat man na nimo Aisha, uy, wa kay kaluoy sa tong mga ginikanan? Kabaw ba ka nga purting guulan nila ni Mama og Papa nga sige hilak si Mama? Pauli karon dayon Aisha ha, kung naa pa kay nahabilin nga pagmahal sa tong mga ginikanan. Niya to mga igayuna, wa pa mi kalarga ni King paingon sa Butuan. Diha pa mi sa boarding house sa CDO. Naluoy ko nilang Mama ug Papa. Ganahan to ko mapauli pero mauwaw na ko. Wa namin na dayon og larga sa Butuan kay wa man puday kwarta si King. Ang akong cellphone mo'y akong giprinda para kaon namo og bayad sa kwarto nga among giabangan. Nagtipon namin ni King. Nagtrabaho gyapon mi o nagtrabaho siya sa maong kada adlaw siya nga biyaan ko niya nga mag-inusara sa kwarto. Wala mi kontak kay wala man ko cellphone. Inigabot niya gikas trabaho usa pa mi ka mag-kinumusta ay. Nay mga time nga tagdugay makauli si King kay magdepende lagi sa lugar kung asa siya masahin. Ako in town, nabilin sa kwarto nga murag himungaan nga naglumlum unya nagpaabot kanus amo abot ang sunoy Papa Joe. Diyang usa ka higayon nga usa ka semana nga wa gyud mauli si King. Hurot na ang kwarta nga salin sa pagprinda sa akong cellphone. Gilantan pagyug ko. Maglisod na gani kog palit og bayod Jessic. Wa na po ko'y tarong kaon. Mamalit na lang kog tag sa kabuk saging. Inikabuntag para pamahaw unya magtubig-tubig na lang ko tibuok adlaw. Nahuwasan lang ko sa kong hilanat, wa pagyapon na uli si King. Gilaay na ko og mukmuk sa kwarto. Mao nga kinahapon, maglakaw-lakaw ko sa gawas para makita ko og mga hayag sama sa adlaw. Nakaagi bitaw kog karinderya. Nadunggan gyud nako ang daguok sa kong tiyan tungod sa kagutom. Wala ko'y cellphone, di ko makakontak kang King. Nagpaabot ko niya, nagantos sa kagutom. Pero wa gyud King nga niabot. Moto Papa Joe nga nakaingon ko sa kong kagalingon nga di gyud nako makaya ang kagutom. Nakahukom ko nga magpabaga na lang sa naong ug mopauli sa akong mga ginikanan. Diha mi nagtipon si King sa CDO unya akong mga ginikanan naa sa Bukidnon. Kung mopauli ko asam kog ipliti. Ni Santos kong nahuna nga na ako distant relative sa CDO nga tagiya og shop pero layo-layo pa ilang lugar. Wa na po ko'y pampliti padung sa ilaha. Akong gibuhat, gibaklay na sad nako ang layo kay nga lugar para makaabot sa shop ni auntie. Ug didto nanguham ko kwarta para ipliti pauli sa Bukidnon. Giyatagan ko kwarta sa akong auntie mao nga nakapliti ko sa amua sa Bukidnon. Ug tuod man, diyan ako sa gawa sa mong balay purti na kong kuyawa, purti na kong uwawa. Murag wa nagyukoy naong nga ikaatubang pa sa akong mga ginikanan. Pero og daugon ko sa akong kauwaw, asa man ko moadto. Wa na ko'y laing kapaingnan ang ako rang mga ginikanan.
Pagkakita nila ni mama o papa nako, igor ako nilang gitutukan gikan sa ulo hangtod sa akong tiil. Ug ningon nga, nagniwang malagi ka, napuruhan ka? Wano kasabot unsay buot ipasabot sa ilahang giingon nga napuruhan. Niduko na lang ko og nangayag pasaylo sa kong mama o papa. Dito na ko na-prove nga bisan pa og unsa pa di kabati ang gibuhat sa anak ang ginikanan andam ug tagana nga mudawat silang anak, Papa Joe. Wa gani sila gisulti nako nga pagbasol, pagmahay o kasaba. Basta gidawat ko nila in open arms. Gipalitan ko nilang bagong cellphone sa kong mama. Ang unang nisud sa kong nahuna nga pahibawon ako si King nga niuli na ko sa amua, pero wa ko yung number niya kay wa na ko nakamemorize sa iyang cellphone number. Pero sayo na kay kontakon si King. Ang akong gibuhat, nag-message ko sa among clan ug nagbilin ko sa bago na kong cellphone number. Wa madugay nakadawat kong text gikan kang King. Grabe Aisha, purti pinangita na ko nimo. May gani kay gitagan kong number nimo sa imong clanmate. Matod pa niya nako. Ingon nato lang ka pormahan, Papa Joe. Balik sa dati na pod ang text-text o kilig moments na mong duha sa mong relasyon ni King. Nangatubang pa si King sa mga ginikanan kay personal nga mga ipasaylo o dalang karisma, dalang bulatik mo nga nadala na po din tao ng akong mga buutan nga mga ginikanan. Gidawat nila si King o nagtipon may balik as couple, pero wag yung may magkanak. Gusto man ako nga mabuntis mo nga nagampo pa ko sa Ginoo nga hatagan may og blessings aron magka-baby na ni King. Pero wag gid ko ni mabdos, Papa Joe. Moto nga nakahukom ko nga mo-abroad sa Qatar para napod sa mong future ni King aron magpakasal ming duha, basin pa di ay mablesingan sa Ginoo ug hatagan mi og baby. Mag-usa ka tuig na kong trabaho sa Qatar diyang nanapog ko'y nabalitaan nga very shocking news kay Papa Joe. Nakamabdos ko babae si King. Dili usara ka babae ang iyang nabuntisan, kundi duha ka babae nga nagdungan gyud og kabuntis. Purting sukuas kung maginikanan kang King og kay gitagad biya siya maayo sa mga panimalay unya maura iyahang ibaws. Sagdin lang tanyo maay pa. Basig di gito para ako di para kami susugusa. Matod ko pa nila ka imagine ako nga ganahan na kayo magkaanak wa na buntis. Bisan og yun sa og himo pero sa laing babae nakahimo og gidungan pa ang duha. Nagka heart to heart talk mi ni King, Papa Joe, niangkon siya sa iyang mga sala diri nako og nangayag pasaylo. Matod pa niya nga nabuhat ra daw to niya tungod kay murag mabuang siya sa kamingaw nako. Nalukmay ra pud ko. Kay bawo man ko sa iyang family background nga usa lang ka adopted child. Wa siya gitarong og tratar sa ilaha. Wa siya naka-feel og love. Nakasabot ra pud ko niya nga mag-need gyud siya og love sa tao sa iyang o sa mga tao sa iyang palibot. Pero tungod kay nakapabuntis na masiglain, ako na ang nikibuhay. So kaniya to, wa namin nag-communicate ni King. Hangtod nga nahuman ang akong kontrata og 3 years. Di pauli ko sa Pilipinas nga wa gihapon makuhai ang akong gugma kang King. Siya lang gihapon ang akong gihandom. Mo nga wa na ko mapugni nga mo text niya. Hi, asa ka? Padung ko si Dio karon makita ta. Text pa nako kang King. Puwerting paspasa naka-reply ni King nga, sure, text og naabot na ka. Tuod man, nag-abot mi si King sa ka mall sa CDO. Nagstoryanay mi, sa mga nangitabo, wa na mi magbasulay og mahayay. Instead, puros mga happy moments ang among gistoryaan. Nangaon mi si King unya paghuman isud mi ko sa bar og didto nag-inom ming duha. Pagahubog nako didto nako nakapagawa sa kontinuod nga gibati. Nagilak og taman sud sa bar. Kanabang murag nagmaoy ko didto, Papa Joe. Moto nga giingnan ko ni King nga manggawas na lang mi sa bar. Asa man ka may mga to? Asa pa man di ay ang lugar nga maoy madali ni King. Sa drive-in, diya gidala ko niya unya nikuha siya sa ka private room. Dito nahitabo na pod ang alams na. Paghuman sa pasyon ng binugnuay sa Leon o Carnero, nakaingon ko sa akong kagalingon nga wa na ilang lalaki nga akong gigugma. Si King lang. Diya siya gisulti nako. Ay siya, ganahan kay ko makaanak. Abi ko ba og nakaidaghang mga anak, tupag ko pa. Kanang anak ba nga ikaw ang inahan? Matod pa ni King nako. Hi, I wish makaanak ko. Pero imposible kay na ako'y pikos. Mao nga maglisod ko nga mabuntis.
Unta kung napami anak basin di na siya makunahuna nga mambabae. Nagkasinabtanay na sab mi. Nagbalik mi ni King unya nag-live-in na sab mi. Itago ra gito nako sa kung ginikanan ang among pagbinalikay ni King kay lagi kay baw ko nga sila'y unang nasakitan sa last nga pagluib ni King diri nako. Pero paglabay sa pila ka buwan namang panagtipon na hibawaan ra gyapon sa kumang ginikanan og sila pay niadto sa magipuy-an aron papulion sa balay para makasave ko ng kwarta kay di nami magabang. Smooth sailing na ang among relasyon ni King kay ang mga inahan sa iyahang napamabdusa nakadawat raman pod kay ako kuno ang original. Wa nako bawali si King nga makikomunicate sa mga anak, magpuli-puling magtawag ang mga anak. Kanus daw mo pauli ang ilahang papa. Tulad nga ng labay mga katuigan na year 2016 katuog na kanon ako nga mobalik na po og trabaho sa abroad para sa gihapon sa amuang future. Pero na ako'y kondisyon niya. Before ko mularga, kinahanglan nga magpakasal usa ta. Kay kung imo na po kong binuangan, ipapriso ta mo sa imong babae. Igo ra ni katawa si King. Nagpakasal mi so sa ka-tribal wedding. Plano na po namo nga papason ako sa abroad si King para di nami maglayo sa usa. Diyan nakasweldo nako sa abroad, gipadadaan ako siya kwarta kay para sa iyang pag-eskwela. Napa siya niadto nagpuyo sa mua kay nakapatukod naman ko og akong balay. Niadto sa likod ra pod sa balay sa akong mga ginikanan. Pero ang iyang eskwelahan nasa layo so need siya nga mag-boarding house. Plus kaon, tuition fee ug uban pa nga mga expenses Papa Joe. Para dali ra makalarga sa abroad kinahanglan magud nga nakay na human bisan og vocational lang nga kurso. Usa ka adlaw niadto ni chat siya nako nga nakinahanglan siya og dakong kwarta kay para sa final nga mo graduate na manggug kuno siya. Mao to nga ako siyang gipadad-an. Nangay kog copy siyang certificate pero matud pa niya wa pa daw niya makuha. Gipadad-an na pud nako siya og kwarta para mulukat og passport, NBI ug uban pa nga mga requirements. Pila ka adlaw nga nilabay, gi-follow up na ako si King if nakalukat na ba siya og NBI or mga requirements. Pero ang tubag niya, wa pa daw kay na-busy siya. Asa man ka na-busy nga wa na makitrabaho? Pangutan ko pa, nako niya. Di nagyong malikayan nga muisa nga kung tingog tungod kay sa tan-aw nako dili interesado si King sa iyang pag-apply sa abroad. Kung manawag ko niya og mo-chat, di na siya mo reply nako. Kanang imong itawag nako Ayesha ba, may paimon nila ng ikatug. Matud pa niya nako. Yes, kibaw siya nga dili tiaw ang kakapoy sa kontrabaho sa Qatar. Kibaw siya nga pirmi kong kuwang tug. Pero bisan pa nga nagkamang nako sa kakapoy, gusto nung gyapon ako nga may istorya siya. Kay mao nalay makahupay sa kakapoy sa kong lawas. Pero di siya ganahan nga makigistorya kanako Papa Joe. Nag-search ko sa mga kailan namo ni King sa Pilipinas o dito ko nibawan nga mao di ay nga tagsan lang kay siya mo reply si King nako kay nitipon na siya sa iyang napamabdusan nga babae. Gitawagan ako si King. Nana di ka diha sa imong babae? Ninduta pod nimo sa? Kung nako di sa Pilipinas, ako imong katipon. Kung ari nako sa gawas, anak na pud ka sa imong babae. Surtiha pod nimo kadaghan nimo reserba. Nako pa nga naghilak na pod Papa Joe. Nakigbuwag ko kang King. Di siya musugot pero wa siya mahimo. Pagkahuman, ni chat ang iyang uyab nga babae nako nangutana nga nagbuwag na daymon ni King. Pangutana pa sa mga babae Papa Joe. Ako po siyang gitubag nga imo na siya. Pagmalipayon mong duha. Human niya to, ako silang giblock tanan. Gusto na ko mag-move on. O para makalimot ko sa akong gibati nga kaguol, nakigtubay kong chat-chat sa kalalaki nga ako lang sang nailaila sa Facebook. Nagamit ra og profile name nga Prince. King Prince. At first glance, nakaingon gyud ko nga too good to be true kay purting gwapuha. Taas, puti, slim ug lawas. Di katingad-an kay model siya sa ka-famous clothing brand. Sweet kayo si Prince, nag-chat na ako pero naglibog ko kay di siya makiga-video call nga makita iyahang naong. Ang pailan ni Prince nako kay usa siya ka brand ambassador sa usa ka famous nga brand at the same time usa ka architect. Wow, naka-jackpot dahi ko kung tinuod man gani ni. Pero sa gikingon ko na nga murag imposible magyud kaayo ang sama ni Prince nga model/architect unya ari lang makig-interest sa sama nako.
Nagduda na ako, Papa Joe. Na-sense na nako nga usar gyud siya ka poser. Diha na nitabo ang grabing pang-stalk nako sa account ni Prince. Sa tanto na kong pang-stalk niya, di usa ka account nga murag nag-link gyud kang Prince. Ang pangan kay Faye. Usa ka girl, obviously. Giupin ako ang profile ni Faye. Usa ka babae nga gwapa, puti, slim, chinita, ug usa siya ka IT specialist. Nagduda na ko kung saan usay connection nilang duha ni Prince ug Faye. Ang sunod na akong gibuhat, akong gichatan si Prince nga giingnan ako nga nako ipadala niyang regalo. Ako siyang padadaan og package mo nga naginahanglan ko siyang address. Ni-reply si Prince nga adto lang isend sa ako ang best friend. Ang name siyang best friend ni Prince kay full name, address niya ni Faye. Dito na ko ni samot og duda. Wala ko mga gwanta akong ipungutan si Prince. Poser ka no? Ha? Ako poser dili uy. Deny to death gud si Prince nako nga dili siya poser. Hangtod niabot ang tuig 2018 gitagan ko sa akong amo og 2 months nga vacation sa Pilipinas. Nag-hope ko nga magkakita mi ni Prince kay chance na magyud sa pagbakasyon nako sa Pilipinas. Pero murag wa siya klaro nga makikita nako. Sultihan lang ko sa tinuod, Prince, di man ko masuko, mudawat man ko bisag unsa ka. Kay og dili ka mutugaan nako, di na ko makikomunicate nimo eh. Mao na ni ang katapusan na kong pag-istorya nimo. Matod ko pa niya. Kaya niya tong panahon na, gibati na ko gugma nga to kang Prince. Wa din siya ni-reply pero nagpaabot lang gyapon ko. Hangtod nga ni-reply siya nga, Aisha, I'm really sorry. Nagsisinungaling ako sa'yo. Pero ang totoo, babae talaga ako. My real name is Faye. Isa akong bisexual. Tagalog day si Faye, Papa Joe, or Prince. O silang duha o sa katawra. Wala ko siya i-judge. In the first place, dugay na ko nagduda nga nagyo something kang Prince. Pero uwa ko kasagang sa point nga babae di ay ang akong kachat. Pero okay ragyapon sa gikaingon ko na in love na ko kang Prince. O uwa ka na mausap. Bisan pa og nailhan na ko siya nga babae di ay. Pagbakasyon ako sa Pilipinas, si Faye, ang nagtagbo na ko sa airport sa Manila. Dito ko sa iyahang gipuy-an nagstay og pila ka adlaw while nagprocess ko sa akong mga papeles nako para sa re-entry nako sa Qatar. Dali na kay nahuman ang akong bakasyon, nakabalik na ko Qatar. Diha pa ni confess ni Faye nako sa iyahang sekreto. Pag high school ni Faye, gimulstiya ko na siyang papa o niya diyan nakatrabaho na siya, kinahanglan siya nga muhatag og kwarta kay kulataon siyang papa o di makahatag. Naluoy kay ko ni Faye og tungod niya na nisamot kadako ang akong gugma niya. Maybe mao po ang rason nga nahimo siyang bisexual. Naluoy ko niya og nahigugma ko niya mao nga gibubuan ako siya og pagmahal ug simpatiya. Ako mo sumbunganan ni Faye sa iya mga problema. So kada kabuwag mi sa akong bana nga si King, wa na magyud ako'y problema sa kinabuhi pero diyang nagkarelasyon mi ni Faye, nagka-problema na po hinuong ko, Papa Joe. Kulatado manghihapon siya sa amahan. Makita gyud nako ang iyang mga bunog sa lawas. Kung di siya makahatag sa pangayuon nga kwarta sa iyang amahan, madapatan gyud siya, Papa Joe. Ari nilag abroad, Faye, para makalikay kasi mong amahan. Offer pa nako niya. Gidawat ni Faye ang akong offer. Gitabangan ako siya para ma-hire sa akong amo kay natol nga nakinahanglan mi og lady driver. Tuig 2021 nakaapa si Faye diri sa abroad. Nagtrabaho siya sa amua. Pareho migbalay gipuy-an pero why nasayod nga naa mi relasyon. Okay ra gyud kayo mong relasyon ni Faye hangtod nga niabot sa ang time nga magbakasyon na pud ko sa Pilipinas. And that time kauban na nako si Faye sa akong bakasyon. Gidala na ko si Faye sa mo sa Bukidnon o gipelela sa ko ang ginikanan nga amiga. Di man pud mailhan nga bisexual siya, kay babae man kay siya tanawan. Human sa pila ka adlaw nga stay ni Faye sa mua, niuna siya glarga sa Manila aron na makapaabot nako sa adlaw sa pagbalik sa Qatar. Nahuman na mong bakasyon kinahanglan na ko mobalik sa Manila. Pero the day after sa kong paglarga, di ako'y message nga nadawat gikan sa laing account sa ako ang ex-husband nga si King. Ni-chat si King nako nga gusto ko na siya makikita nako bisan og kadyut lang. Sumoto pag-adto nako og CDO niingon si King nako nga iya kong paabuton sa terminal. After 5 years, nagkakita migbalik sa kumbana. Ex-bana, Papa Joe. Daghang kong mga qualities nga nakita niya nga makaingon ko nga nausab siya. King, gusto ko nga ipaanol na ang atong kasal.
Matod ko pa nga to niya. Nga naman, wala gyud tay chance nga magkabalik. Hirit pa ni King. Ang magbalik ta nga na naman kay asawa-asawa. Ni Baos pud si King nga, unya ikaw, naam sa kay Banabana. Ningon siya nako nga, unya na siya mo pirma sa annulment ko makakaplag na kuglaing pakaslan kanang lalaki ko no Papa Joe. I don't know di siya nakabalita nga tumboy ang akong karelasyon. Pilar may istorya nakabalik namin ni Faye sa Qatar ug by the way niadtong 2018 nagbalik Islam na ko Papa Joe. So technically Muslim na ko karon. Ang gingnan si Faye nga haram ang among relasyon. Papa Joe, based sa akong research, haram refers to anything that is forbidden or prohibited. Lakip na niya ng pagkaon, actions, behavior, and practices nga considered as sinful against Islamic law o Sharia. Pero sirado na po ang unahuna ni Faye. Siguro nahigugma gyud siya nako Papa Joe. Nahigugma man sa kunya labi na niya itong pagsugod pa namo pero nadugay akong na-realize nga dili sakto ang among gibuhat based on my religion and belief. On the other hand, wa pagyapon mawa nga akong damgo nga makanak. Wa ko masayod kung uwahin na ba ang tanan. Nakakuha naman gud mig property sa Pilipinas nga kaming duha ni gasto. Na namin balay dia sa Pilipinas pero ang pangan kay iyahan ni Faye. So bisag tuldok wa gyud ang akong pangan sa papilis. Nagkasakit ra ba si Faye karon diri sa laing nasod. Pero min taas ang iyang blood pressure unya nagka mild stroke siya. Ako siyang giatiman. Balik-balik mi sa ospital. Hasta akong savings hapit tapod na hurot tungod sa iyahang sakit. Kay syempre di na ko siya pasagdan. Ako gyud nga giako ang akong responsibilidad niya. Ako siyang giingnan nga mopauli sa Pilipinas kay mas maayo nga na mga doktor diha pero di man pud siya. Diri man gud dihay kausa nga gidala na ko siya sa doktor kay wa siya kaginhawa. Gikuhaan na siya og 6 tubes nga dugo. Unya nagpaabot pag yung pila ka oras sa result bisan og namuypoy na yung bukton. Pero ang ending gihatagan na siya og multivitamins pagpauli. Di gyud mo pauli si Faye diya sa Pilipinas mo naluoy na kay ko. Nga nag-anto siya diri. Ang ako mabuhat niya, ako lang siya permi masahion. Pero kung mangutana ko ug mangutana mo kung nahigugma pa ba ko niya, ang tubag kay wala na. Pero naglibog ko unsaon ako pagsulti niya sa tinuod kay naara ba siya sakit sa kasing-kasing. Unsaon ako pagsulti nga putlon na lang namo ang among relasyon. Okay ra gyud, bisan nung magpabilin lang nga friends me. Ako gihapon siya katimanon. Pero ang pagputol sa among relasyon, mao'y nakaproblema. Ambot kahaog na ba mo'y napupo nga leksyon aning akong istorya, Papa Joe. Kay ako manggani diri, galibog. Hinaot punta nga imong matagan og advice sa angin akong buhaton, Papa Joe. Kini ang imong magtatampo, Aisha. Aisha, daghang salamat sa imong tampo, medyo taas-taas gyud no. Pero dili sa di nga nakataas ang akong ma-advise nimo. I am not in the authority nga musulti nimo nga bawal na nga ano kay maski pag usaon to pagbawal ang usa ka tawo. Kung gustoon niya, iyam gyud ang buhaton. Pero kabaw naman ka kung gustoon gyud sad nimo nga agig subay sa relihiyon nimo karon, imo gyud ang sundon. Dili man bati ang pagpasabot sad sa imong partner karon. At first, maski pa sa normal boy to girl relationship, sakit man gyud na ang kamatuoran nga wala na kay gugma. Pero along the way makadawat na siya. Ang problema lang nimo siguro nga mga timanon is ang mga properties nga napangan sa iyaha kay kung unsay mahitabo adto gyud na sa iyahang mga paryente gyud. Okay? Tanawa lang ang mga comments below kung unsay katambag sa atong mga kaigsunan nimo. Kini sa inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak,
May ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.